What's up mga ka-Amix? So karon atong suway og mukbang ang inyohang ganahan nga orderon sa Amix. Hey, Amix Day AMIX. Sa mga wala pa makasuway, o wala pa mo order sa atong AMIXShawarma. Karon makita mo kung sa ang mga mo i-serve sa inyo. Nga para sa maganahan mo. Ug sa mga nagpadayon dahil order ug sa mga ganahan bigay sa among product. Thank you, God bless kay ninyo. Okay. Karon namoy ako'y pakita sa inyo unsa ang mga pagkaon nga among i-serve. Para nani, naami burger. Ang kaning burger na mo, nani siya pwede ra ka mo order og kanang with fries o with egg. Naasad may shawarma. Naasad may shawarma rice og nachos. AMIXShawarma mao tong ako'y pakita sa inyo, amoy pakita sa inyo ha. So kauban diri. Og nganong AMIXShawarma lamian og dili kamahayan. Kita mo ano? So karon atong suwayan og kaon ang mga pagkaon sa AMIXShawarma. So sa dong. Wa pa may kaon ani? Kanon sa Ato sugdan. Tingnan tag kaon. Tinuod ba ni? Lami ba ni? Karon ato ipakita og buwan. Ipakita na to ang sud sa ilahang sa atong shawarma. Neso sila sa shawarma. Mari sa tawag ka na dong. Amix. Mari sa shawarma wrap. Maulis. Siyempre kinahanglan kita partner bra. Wa pa may kaon ani ha? Ako og lawas pero Ako na lang itistingan. hindi na ako makaya kaon tanan oy. Ay. Pero gwa po rin siya hotdog giguri po. Ayo po. Bilin po. Naani pipino, white onion, ug meat ug cheese. Pwede sa mong request og spicy. Kaya naman sila yung sauce nga homemade sauce. Nya nanay kuan. Kanang pagkaping palami. Siyempre naman. Atong unahon og tilaw ang shawarma wrap. Kasi mo unahon og tilaw dadong. Pan. Kani shawarma rice oh. Oh. Ang shawarma rice nila nasa ni with egg. Pwede ra sad mo order with egg. Nagbuhat mi diri ya, pero di may tigkaon. Tistingan na mo kaon ron. Amo kailan ako? Kailan mo? Kana yung rap, rap ako ni ko anak so. Kana ba? Tara. Kaya, saan pa ka dili? Mukbang ko. Saan pa ka dili? Sa mga ganun mo? Ay, kulong pa. Yung mahay oh. Hantos pinakailaw na ano yung meat of pipino. Kaya itong suwayan ang nachos. Sa pasag ni mo? Kani, pwede rin siya. Wala ko durot eh, ano man ba? Kani, pwede rin order na pang inyong pangkulutan or snacks lang good. Nachos. Nasa gyapon na siya meat. Mostly sa meat nga mong gigamit na ni beef. Kaya mostly mawara mo kay kusog orderon sa Mia. Oh. Tamo na. Nanay repulyo. Nakikato kayo. Nanay repulyo, nanay mix cheese ha. Dagang kay order ani. Bakit kami usahay? Karon kayo, bagdo man. Among i-promote sa inyo. May green fish. ang amo sa shawarma rice. Nasa gyapon siya yung meat with vegetables, carrots, green peas. Siyempre sa ilang homemade nga sauce, lamig ilang sauce, lamig siyempre. Shout out din ko sa mga owner ano nga business Boss Michael Nakwa. Ug si Ate Amelia Amin Pilago. Pilago. Abo yung i-order sila, gini ha.
Ano ba na po sa mo? Shout May out para bili nila. na nila. Namiyan kina sila mangluto. Amo nang ikuan sa inyo nga. Ruben, antisted, ha? Kaya bago gina mga suki na naman ni. Na tinuod gina ilang gibuta nga lamian di kamahayan. Tanawa lugar makita mo. Klaro ha, Amix. Gadget, Amix. ano mo gadget? Ano? Ha? Bakit di mo? Ang dino di ko guro? Karon, Ay. tagawin ang burger. Kala burger na regular, na with egg, nasoy with cheese. Depende rin mo kung sa imong ganahan ni demand. Masabutan na naman yung tag-iya. Pugi pag yun. Medyo. Ako unaw ng with cheese, kaya maunahan niya ko niya. Ay ang gusto ko, kanima ko nabirahan, ako'y bira. Baro, kaya ko sa lagi order nga. Hmm? Tawa? Ko sa lagi order nga si price. Ako wa. Asa mo Kaya among gisugo kay doha ka si price. Yaw-yaw siya. Ang kanin nyo nakita dire nga among gikaon. Mao gyud pud ninyo makita igabot diha sa inyo ha. Adol. Order ninyo. Adol. Dili na ingon nga ginagana nila kay kanang nagmukbang sila. Di talata na nyo nakita da. Sapa na. Ato na nyo, ang amig sa dakit, ha? Dakit mo ni-order na yung amig. Loyo, pwede mo, Mula-mula ka kung bangka mo. pwede mo agi sa Alpine, pwede na po mo sa Loyo, o sila mo sa So may tissue. Ilo. Di mo na tissue lang. Saan sa mong number? Parabot na rin ito sa mga. Anong number? Pagpaka ni ba? Ito ka bro. Ito daunan si kita. Awa? Ay, gusto pa ba? Awa. Lamay ba lamay? Di na mo magmayad sa yung 75 nga na itlog. Okay, mabusog na mo. Barato na ka lang Di matinda. pa mo mapas mo. Sige mo magmahay. Nga amo na ibaw ang ilang mga worker dito kay mga busog permit. Hindi ilang kaon. Huwag pa kaon. Gawar kaon. Muna ko na lamig. Nga, try mo sa pesa kami ka. Ang butog, ganahan lang ba ginahot doon? Ay, ikaw mo sila mukbang, dapat kunahot doon. Bahala magkalipong-lipong. Kaon. Hindi ko rota. Repair rota. Kulang. Kulang weh. Nachos, shawarma rice, shawarma wrap, burger. Muna lang mga kayang i-serve sa inyo ha. Sa mga hilig lang po na ng mga ano magkauna ha. Ang tigo sa akong kauban na. Paspas kayo. Yan. Wala. Unat sa ko. Tama. Ito mo nila ko. Wow, dami ano ko lasa. Ubog. Nahabog sa busog. Lamok ako magkaon ha. Lamian sila. Ay, umurang kuko. Ah. Hindi ka sila ng kayo. Doon pwede na kumukaan sa lain nila ka. Ha? Magiganahan juga na. Ayun. Sayang man. Ipaningot ko kay ano. Kaya lagi pa kaon ko spicy. Kung sa mga ganahan din spicy, pwede lagi mo maingon nga. Nagana ang sauce nga spicy sir. Wala sa ulain na. Tinatagan gyud mo na ng spicy. Paningot ton sa may kaon. Laman na ito yung burger. Okay. Mau nilang kusog ron. Burger, masulot ng burger ron. Ay, batay na nanawag. Tawag yung masawa, yun siya na. Mati. Mati. Kasi siya na dong. Sarap, yuk. Ayan, masagaan kami.
Burger na. Sugan nila ng burger. Kupo ka ba? Amo ko kaon. Ano? Wala pa kanil sa tutakaan ko niya. Hanggang no? Spicy kita eh. Yan nila sponsor. Hanggang sa sus. Kunin na mo di mag... Lihat sus. Naubog si Busog. Whew! Ni ay. Mahalap sulira pa kumatag kina Andre. Ni ah. Nakanindot silang burger, kita si regular ha. Excuse. Naara siya pipino gyapon. Ay ka, kisya siya, may itlog. Kani siya, mo regular. May itlog. Pagpino. Amit kayo. Hindi mo magmahay. Nasa na dakit ha? Dakit. Ani? Siya. Sa luyo. Pero wala ko puro pa guys. Pero ako lang gusto. Naman sa kanila. Gali, malay ko. Nato ko na. Dili sa Kinamot ko na ko gapon. Sa simon mo dito. Nakagino. Hindi ubang nga din maka-order ano ako. Oh, sa mga wala pa mo try ha. Sa AMIXShawarma. Order mo ay mo kauwaw. Mabiyabiyon na kaya mga tao diri. Tinuod gina ilang gingon nga AMIXShawarma dili kamayan. Lami dili kamayan. Amik kayo. ano ba sabi ko ba? Iba ko daw, kami ulit ko daw, gulo ko dito sa tanong sa trabaho ataw. Ginahon mo kitang tao. Sa lawa na ang wala. So kay murag sa among kahangol di man ginawa makaya og hurot ni tanan. Kinahanglan gyud siguro mo ni patabangan. Kinam sa ganahan pamukaon ani. Nahangol lang gid mi. Nya na may amo kon hotdog pero tingin kay siya pero ay mo ang tiyan may din mo surrender na gyud siya. AMIXShawarma, lamian di kamahayan. Thank you.